Mga teachers, unsay imong buhaton kung ang imong bata or imong estudyante magsige og sumbong nimo? Kabalo mo anong daghang ganahan panahon sa Duterte administration? Ako mismo ganahan ko atong panahon na kay gawas nga naay drug war atong panahon na. Nigamay ang mga manuyupay, nigamay ang mga kawat, no? Gani wala kayo itulis nga nitabo. Usa sa nindot atong panahon na ngayong gibuhat na programa kay gitawag og 888. Noonay sumbong ang ordinaryong mamumuo o ordinaryong mulupyo sa Pilipinas. Mudayal ra siya sa 888 kung naay concern about sa agency nga iyang giadto like nabay corruption na itabo or wa pa siya tarong nga og entertain kadto niadto siya sa opisina like taas kay linya wala na tanong organize mayana. Mo ni usas sa nindot na kinaiya sa maayo nga leader kanang kabalo maminaw sa yango sa iyahang mga tao. Mao na mga teachers, paminawa ang imong bata kung na siya isumbong. Unya, aksyon ni kung angay siyang aksyonan. Kay numdum ko na may usa ka maestra na siya gitsuturan kamay nga bata. Then ang iyang bata nga gitsuturan magsige og sumbong niya. Sumbong ang bata nga sa eskwelahan ko no nga asa siya ni eskwela na mangaway niya. Then giingon siya sa nag-tutor, giingon niya ang bata. Sunod kung awayon ka, ina si teacher nimo. Kabaw mo sa itubag sa bata. Ingon ang bata, di mo ko ganahan sa akong teacher. Di man ko niya paminahon. Niya, kung maminaw siya, wala ramay nahitabo. Iyara kong gipaminaw. Kasabot ko mga teachers nga na panahon nga, daghan na kita gibuhat during sa classroom, daghan kita giatiman. Dayon, naay mga bata nga muduol niya musulti niya usay di na to paminaw kay mas importante ang atong gibuhat niya para nato gamay ra kay ito no pero para nila para sa gagmay mga bata dako na kay ito para nila. So kung naay mo sumbong sa atoa paminawa dayon kabalo ko nga naman tayo anti-bullying niya mga batang gagmay murag wa nakasabutan nga anti-bullying no nya di sad maayo nga padakuon na nato ang kanang nagsungog-sungog lang nya gagmay pa kayo nato lang sigurong buhaton nga aksyon kay tawga tong bata nga mangaway nya papangayo og sorry aron naa kay aksyon nga nabuhat labi na gagmay nga mga bata kasagaran grade 1 grade 2 wala pa na sila kabaho unsay mga consequences god. So tawgon lang nato unya papangayog sorry ang kadtong nangaway. Aron kadtong misumbong kabalo siya nga giaksyonan nimo. Ug naminaw giganiya. Kay kun dili nato sila paminawon kadtong misumbong siya. Dili pa na siya maminaw kung magklase ka.